Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, ni anata sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig, padayon ta nga magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Sunod Domingo mao na ang Cristo Rey or Kristong Hari. Katapusan na nga Domingo sa atong tuig 2022 sa liturgical year. Nga mosulod na sad ang tuig 2023, bag-ong tuig na or Advent season. Busa karon mamalandong ta sa katapusan usab sa atong kinabuhi nga mausab ang gitudlo sa ato karong mga pagbasa ug sa ebanghelyo. Ang atong mga benefactors and donors ato sang pasalamatan ug atong iampo nga madawat nila ang tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo, sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason, ug ang dautan sunugon sama sa dagami. Niadtong adlawa, mga sunog sila, ug walay mahibilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas, musubang sama sa adlaw, ug mag-ayo sa mga balatian, sama sa bidlisiw sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyogan sa alpa. Dinuyogan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa budyong. Pag-awit nga masadya at tubangan sa hari ang Ginoo. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. Palanuga ang kadagatan, ug ang nagapuno ni ini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo ni ini. Papamakpaka ang kasapaan, pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong. At tubangan sa Ginoo, kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya, aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan, uban sa katarong. Ug sa katawhan, uban sa iyang kaangayan. Ania ang Ginoo, aron maghari sa yuta, uban sa katarong.
Pagtutudlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Kay nahibaluan ninyo nga angay kamong manag-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayre, hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw o gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo ayaw pakana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan o walay laing gihimo gawas sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami og nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon og magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayahon ikaw o Ginoo. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya mingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini. Ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kanusa ba kini mahitabo ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Sa Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Ug moingon usab, moabot na ang panahon apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayud pag-una apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. May padayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod ug ang usa ka gingharian mosulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson
taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguon ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kay hatagan kamog igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patio nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Na ay panultihon nato, labi na gyud og kaning panahon sa kalisdanan, moingon dayon ta, matira ang matibay. Sa may pasabot ana, Tagalog mo na siya. Ang lig-on maoy magpabilin. Muna ningos Kristo moabot niya ning mga linog, kamatay, gubat, unayon mo og kiha sa inyong mga ginikanan og mga igsuon, unayon mo patay sa inyong mga higala. Ana, matira ang matibay. Nya, unsa man? Lig-on mo o huyang? Lingay mong tupad. Nang sa mga lig-on ka, huyang. Ang di man mumulingi. Oy, daghan kay nato mo surrender mo na ang kalibutan karon, giharian na kunos kabalaka. Mao na nga duna nay mga stressful emotions, mga depressions, hangtod managhikog na lang. No? Daghan kuno kayrong cases sa paghikog. Dili lang sa mga tao nga way simba-simba, hasta ang gasigig simba, maghikog na. Oh. Apil naman gani mga madre, mga pare, usahay maghikog na. Nga naman, depression. Muna sa Ginoo di ay ang tinuod nga nagtuo Ginoo, why depression? Nga naman, lig-on, mubarog, bisag lutuson, bisag ipangkiha mo na ingos Kristo, usaha ang inyong hunahuna. Ay mo kabalaka unsaon pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Kanindot anang pagkasultihan, no? Ayaw na paghago aron ang imong kaugalingon imong panalipdan. Sige, lingay mong tupad. Ina ayaw na paghago. Relax lang. Sige, ina. Sige ba, lingi aba. Ina ayaw na paghago. Relax lang. Kay munas ginhawa, ginatong hago, pagpanalipod sa tong kaugalingon. Hala, tukod anang mga balay nga nindot kuno. Kural anang mga balay aron dili jud kuno mamiligro, inom anang mga tambal, sigig yung pa-check up, siging pa-check up aron lang gyud kuno nga dili gyud makalitan o kamatay na mabangga lang diha gikas pagpa-check up na bangga na hinuon, patay na hinuon. Di ka ikiyas o niya, og pananglitan, sige ka pa-check ups, doktor, maglinog, mahugno imong balay, mada sa landslide, na, madi magsilbi, palit ang mga mahalon kayong food supplement, love, inom gyud kayo, haron mo bata, di masakit, na, landslide bitaw, flash flood bitaw, da, hasta pang iyang food supplement, gianod, kay matod pa ni Kristo.
Wa gi usa aning mahibilin kaning sa kaning mga batos templo nga porting mga nindota, mga unsa pa to mga batuha nga nindot mga marble nana. Ingos Kristo mabungkag gining tanan way magpabilin. Dinhi sa tong simbahan lingi-lingi di ba? Nindot kay tan-awon mga stained glass no. Na kasus nindota kuto mo anhi dinhi moingon jud kanindot. Niaga ni ron ang Birhen sa Guadalupe. Ako man gining didto man jud ko nagbata ako maning parokya. Patrona man ni nato sa Sugbo. Ang nanghato dinhi gahapon ug mo say mokuha karon ang ako yung mga barkada dito sa Guadalupe nga gadtubo gimi ba Legion of Mary choir diha gi simbahan pag abot nila diri ingon pagkaninduta gyud sa imong simbahan pader sus nindot taga sige lang sila lingi-lingi ba pagkanindot gyud ana inako sa kong unahuna ingon ang ebanghelyo wa gi usa ka stained glass ani nga dili mapulpog tanan pulpog kanang lingkurana ninyo nindot kayo pulpog sana na atong CR dito tanawan ninyo humana man gyud magamit naman atong bagong CR perting nindota pero wa gyud usa na diha hasta pa ang mag CR diha mapulpog gyud bisa kung saon pa natog panindot kanang imong naong way usang mahibilin diha wa mahurot ginagkalata no nilingi ay mong kuan tupad ikatulong lingi ing na moabot ra yung panahon nga malata ka sige na ayaw na lang pagsighago diha la kabalakag yun na moabot ra ang panahon na malata ra gyud ka naning sige gwali dagang kay mingon padiroy ang pingi taon imong health kay ganahan gyud kay mis imong humili pader ana nya daghan kay mig makatunan og dugay pa kang magpuyo sa kalibutan pader daghan pagyud kaayo ang ma-enlighten og madasig sa imong humili ay sag kamatay pader nako naong ni mga tawhana o man gani siguro og patay nako saputon lang na akong driver patuyang nagpadagan mabangga dayon awa na sunod dayon tang Bishop Chupilo Kamomot na gasimposyo man ta ni Bishop Chupilo Kamomot dire usas gihisgutan giunsa niya pagkamatay Padong taon siya magmisa, alas 3 sa hapon, magmisa siya dito dapit sa Karkar, abot sa may San Fernando, doon na lang yung gayo ba? Sus, banggaan bitaw ilang gisakyan, tulilik, lagpots bisya, papatay. Wa mo ila, katubuotan pagay ka ito, samot na ning nagwali ron. Kadalira ni patyon, di yun, mawiling Ginoo ni. Namaw na, unsa may gustos Ginoo, dawata ang kamatuuran. The truth will set us free. O kung saan man pagdawat ang kamatuoran, nga matapos ragid ning tanan. Apan ayaw kabalaka, kay gahisgot si Kristo dire. Ningon siya, pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha, maluwas kamo. Kaning kaluwasan nga gihatag sa Ginoo mga igsuon, mao ni magpabilin nato, mao ni ang kalig-on nga atong kuptan. Dili ang atong pagsigig puyo aning kalibutan nga di ta mga matay, di ta mga sakit. Ayaw ana, masakit gyud ka, mamatay gyud ka, pero maluwas ta. Kaupat nga lingi. Ingna maluwas ra di ay ta. Sige, ingna na. Maluwas ra ta. Ana. Pero ang gihisgutan sa unang pagbasa, ang mga dautan sunugon sa magdagami, ang mga nagsunod kanako mobidlisiw ang kaluwasan sa ilang kinabuhi. Kanindot ana, ang problema di ayron sa imong kinabuhi karon, nagsunod kas Ginoo o nagsupak-supak sa Ginoo. Sige. Kay nagsunod kas Ginoo, don't worry, mobidlisiw ang kaluwasan diha nimo. Kani wa na ni siguro kinsay nagsunod sa Ginoo. Ay paghunahuna nga kining gasulob ug ingon ani duol ni sa Ginoo, daghan kay yawanon ani way siguro gawali ron ang usa. Apil na kanang magbasa-basa dire, kanta-kanta. So, otro sana mga yawanon. Iapil patatong tuwa dito ay mga buutan kay tingog loob kanta gyud ana-ana so daghan kay diyang yawan on napita samot na ning dinhi aning kilid kani mag-serve dinhi
Samot na nang mo aris misa niya, magsupak-supak pag yung mga asirit, di pag yung magtuman, pag yung gusto ga sa lingkod. Mali, pag abot mo pa yung mga kusmod kay ignaw, nyara ba, di rabasan mo hog, skulikta, sus. Samot na sunugon. Sunugon gid mo dagami. O na, ang inyong buhaton karon aron mo mahimong matarong sa matas Ginoo, pamalit mog slat. Kana ra gyud. Nga naman, usalan nimo kapalit, gamito na nato tibok simbahan, dako kayong grasya imong madawat. O, di ba? O, nang gidasig ta mo sa pader, ikaw ba, hingwarta, yung kay kastanan. Kusog kay kang magsigig baligya ng slat. Nakuha dyan ko mangwarta. Ha? Wa? Minilyon naman kayo na imong nadawat. Nako, lagi. Pero wa man ko'y gigamit ana nga ako kaugalingon ni ana sa simbahan. Nya kay ang simbahan nakahata magmaayong alagad sa uban, tanan nga mo palit og slat. Nako, ikaw ara ba kay klaro, palit ba ka? Kanang nakatampo sa pagpanindot sa kinabuhi o pagpalig-on sa pagtuo sa mga taong magtotoo. Di nindot kayo. Na karon birthday man ako rong 24 o makaabot pa ko, ang akong gipangayo nga birthday gift ninyo kutob sa nakauyon sa akong pagkapari, palit mo bisag usa lang kaslat gikan karon hangtod sa November 24. Okay, lingay mong tupad na mo palit ka. Pangutan na ba? Gikan karon ba? Pila pa man nakaadlaw. So karon pizza, unsa man taron pizza 13. Napay 11 ka adlaw. Anang 11 ka adlaw siya ro di ka katigom og para usa ka slot sa DOPS 1,000 ra man na. Palit. Nawa. Namang ganingon ako karon pader, mo palit niya ako 100 ka slots. Nako ha, isa para nas imong birthday. Sige kog huwat wa pa may niabot nako ha. Sige lang, basig kutob mas 24. Di ba? Nasa ningon, pila na edad ni mo pader? Nako, 59 ako, o makaabot. Yan siya, mupalit niya kong 59 ka slots pader, halad sa imong kuhan. Hantod karon ga-monitor pa ko, wapay ni soda na. Pero, kuto ba nas 24? Iya pa tong gitigo mong maayo. Di ba? Nasa ningon ako pader, di ako'y duha ka slot. Pwedeng mutambong ko sa imong birthday, nga ako lang ning itonol ni mo personal. Nako, pwede kayo. Nako, kanimo kaon gini. Nako, hawan. Sige lang, di sa ni kahurot og 2,000. Ibitaw, ganang. Ako lang ning gihimo. Aron tagaan mo okasyon ba, nga dili ta magsigig tigo man ang kwarta dinhis kalibutan para sa atong kaugalingon. Kay mga lata rata, ibilin rago na diha sa simbahan, di ba maalagad na nato sa katawhan forever. Nganong ninindot man ning atong facilities dinhi, nganong nidako man atong parkingan, nganong ninindot man na atong CR diha, tungod na sa mga tao nga mitampo o kana maunay tan-awon sa Ginoo. Nganong nakatampo man sila? Kay mga kugihan kining mga tawhana, matud pang San Pablo, ang mga tapulan dili angay pakanon. Muna, ilingi ang katapusan na unsa man ka tapulan, kugihan. Kay kanang tapulan, sige ra ginagpangayo, sige pangayo, pero kanang kugihan, makapanghatag gina, siging panghatag. Nang katawa ko, kay akong gipasubay sa atong Finance Council, nakupila naman gi atong nadawat nga donations, apil na tong kapilinya, katubang mga donations nga dili para ni tanan yung donations gisubay kibaw mo pila na nakwenta karon as of yesterday. Wa mo kibaw no, akong isulti ninyo, niabot nag 136 million ang atong nadawat nga donations. So pakpak kayo nga ako sang gipasubay, pila man kabuok ang number of donors, apil na ng mga anonymous, kay ilista man ginanamo. Ibaw mo pila kabuok. 22,000 ka mga donors, more or less, na adiha dapita, 22,000. Ang 136 million, hinatag na sa 22,000 ka mga donors. Gitanaw nako ang akong mga viewers sa social media, mo average og 1 million kada adlaw nya subscriber, mga
naas mga 124,000. Nya 22,000 pa ang midonate. Naku, pastag mang donate ning 100,000. Hurot din itong project ko Anong inyo makong itutukan? Wa mo magunahon. Accountant ba ako? Ako lang ibalansi-balansi ba? Stag bang donate ni no? 124,000 ang subscriber god sa YouTube. YouTube pa lang na. Napa dito Facebook, ana. Napag maminaw, siging pa-picture na ko. Siyaro, wag ni donate ani. 22,000 na di ay. So kadako des mahimo sa 22,000 pa lang dako na kay nahimo nato. Daghan na kaitag nahimo na nindot ang simbahan, natukod ang kapilinya, na dayon nga nindot kaayo ang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot. Daghan tag mga parukyang gitabangan, daghang mga tao na pa-ospital, na pa-eskwela, na lubong, na bayran ang mga lungon. Daghan sa mga tao nga atong gidas ospital og nangamatay. Padama ospital, patay lang yapon. Pero kaning tanan tungod ni sa mga tao 22,000 more or less nga nagsigi og hatag kay mga kugihan ug mao ni sila ang maluwas sama ni San Pablo ningo siya nagkugi mi naghago mig maayo para dili mi makahatag og kabug-at sa uban. Unsa may ilang nahatag kalipay. Kanang kasigi palit na tog slot lipay kay taana. As of yesterday, ang atong halin niabot na og 10,522 slots. Pakpak. Kanindot naapay 44,478 slots nga available. Pagdali gimog palit diha aron mo malangit kay basin o niya hapit na mo mga lata. Ayaw dugay-dugaya. Kanang inyong mga kwarta, kanang inyong sigihag tigom diha, kanang inyong mga alahas, ipamaligya na, haron ipalit og slot, kaysa malata raon niya na, imura niya ng biyaan, no? Kanang imong mga cellphone, sikag basa na, porn, raba kasagaran, imong tanawon, may pag-imo nang ibaligya niya ang halin, ipalit og slot. Wa na kay cellphone, pero registered na ka dito sa Ginoo. Kanindot no? Di man mo malipay aning akong ipang istorya. Sige, katong mooyon, manindog ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesu-Kristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang panahon ug ang tawhanong kasaysayan nagpadulong gyud ngadto sa katapusan. Apan ang Ginoo mao'y naghatag kanato og kaluwasan nga dayon. Busa masaligon kitang mudangop kaniya uban sa pag-ingon, Dios sa kaluoy dungga kami. Dios sa kaluoy dungga kami. Nga ang Santo Papa ug ang kaobispuhan magpadayon pagsangyaw sa usara ka manunubos bisan pa man atubangan sa mga pagsumpaki ug pagbatok, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy dungga kami. Nga ang mga pag-anto sa gubat ug sa kagubot matapos pinaagi sa maayong kabubuton, sa malinawon ug makaingayon nga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Diyos sa kaluoy dungga kami. Nga ang mga walay trabaho makakita og kapanganinguhaan aron sila makakaon subay sa ilang dignidad isip mga anak sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Nga si Jesus ang anak sa katarong, magdanag sa iyang makaalim nga mga silaw, ngadto kanila nga nangamatay na, magampo kita sa Ginoo. Dios sa kaluoy, dungga kami. Amahan sa tanang panahon, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug himaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya og magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug sa panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel ug sa way hunong nga awit diha sa pag-ingon.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawhata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon, labi na ang kalag ni Father John Navales. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ko angay makalawat kanimo, ako ani pangulong mo lamang ug mamayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo sa mga kalag sa purgatorio. Makagagahom nga Dios ug Amahan, pinaagi sa misteryo sa krus, imo kaming gilig-on, pinaagi sa sakramento sa pagkabanhaw, imo kaming giangkon nga imong kaugalingong katawhan. Sudunga nga maluluyon ang imong mga alagad, nga makalingkawas na sila sa mga talikala sa pagkamay kamatayon, aron iapil na sila pag-ihap sa imong mga santo sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, kahayag nga way pakapalong dan unta kanila hangtod sa kanto. Mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Amen. Manglingkod tas makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga kalig-on, divine strength, nga dili ta maratol panahon sa mga katapusa das kalibutan. Unsa may atong buhaton, magsigitag dawat sa kamatuuran nga matapos ra gid ta o niya modamgo mulaom ta sa giandam nga kaluwasan. So salamat sa atong mga katawhan nga mihatag nato sa ilang makaluwas nga mga pag-atpag serbisyo. Ang atong PIMAG, dihas atong parking o sa traffic, ang atong mga Eucharistic lay ministers, nga ato sang frontliners, ang atong PYCC, nga mausay atong mga kaning usherites, ang atong love offering assistants, ang mga lector, salmista, sakristan, ang atong mga IT, ang atong parish personnel, nga mao'y naglimpyo o nagandam sa tibok natong lugar sa simbahan, ang atong choir, ang Holy Rosary Youth Choir, o ang tanan nga may offer karon sa ilang formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Felix o Mrs. Lydia Baguio. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So ako naman tong gihatag no nga naatay update sa atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga slots para sa pagtukod sa atong kumbento. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 10,522 slots, naapay 44,478 slots. Lisod ba ni halinon o dali ra? Kun palit lang itagtag sa kaslats kutob karong November 24, hurot dayon ni ay porting daghana sa atong mga followers, pero mag-agad ra kita sa tandugon sa Ginoo o sa madasig sa Ginoo sa Espiritu Santo. So giawhag ko kamo sa pagpadayon sa pagpalit og slots nya pamaligya sad. Dunay ni ari diri nagpa-picture nako, insya ikaunom na ni nakong anhi pa der nako. Gaunsa man kay ngon siya, sige kugda og mga mopalit og slot. Kani siya, ako na sa ning gida, naron mopalit og slot. Nindotan ako, pusher de ikaw. Kana mga pusher ba kanang mamaligya. Maligya. May lang nang maghimot ang pusher sa para simbahan kaysa pusher para sa drug lord, no? Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.